Oh my God, lamia man diay. Ka-people sa Jimenez, maayong adlaw. Yes, Jimenez nun, this is it. Berry Box Jimenez is now open. Kaswerte ba sa Jimenez? Kay ang ikatulong branch sa Berry Box diri sa Misamis Occidental, ania na gyud gibutang diri sa Jimenez. Congratulations! Yes, Sir Lor. Sugod karong adlaw, matilawan nila ang dikalidad nga cake, affordable sa bulsa. Gates of Jimenez is swinging open wide for the artisan spirits with nothing to hide. Affordable, golden within a walking stride. The merry box is open with the joy inside. Neighbors gather round beneath the modern banner line. Clinking glass and laughter making everything shine. It used to be a journey to find a taste. Unsa pa inyong gihulat? Ani na sa Gmart Jimenez. Berry Box, lami sa bulsa, lami sa panglasa. See you here, mga ka-people. The merry box is open with the joy inside.